ika kauhaag 5 o 25 nga Domingo sulod sa tuig. O kining maong Domingo ha kita gidapit sa pagpamalandong kabahin sa gitawag og kangayan o kamanggihatagon sa Dios. Kung maghisgot kita kangayan dinis kalibutan, daghan kayo mo angal mo reklamo kay alkansi siya, dili patas ang pagtratar, wala parihasa. Sama pananglit kanang gitawag og trabaho nga sama nining trabaho nga gingon sa Ebanghelyo nga ang trabaho sa una kay 12 oras yang suhol usa ka dinaryo, mao ginay gitawag og bugti sa 12 oras usa ka dinaryo ang adlaw nga trabaho. Kay ang adlaw sad 6 to 6 man. Di man parehas ron nga mutunga kanang taas na kayong adlaw nya wa pa gani mo salo pang adlaw ana sad nang hipos na sad nagdali-dali na og pangwan hipos sa gamit kay nagsigir magtan-aw sa adlaw kanus amo kwan moabante. Pero sa una di pa mo subang adlaw tuana sa trabahoan kay inig subang sa adlaw mao'y pagsugod sa trabaho o pagsalop sa adlaw mao say pagkatapos sa trabaho. Kay mao nay gitawag og inadlaw. Mao na nga inadlaw gani mao gani trabaho. Mga igsoon dinhi sa Ebanghelyo labi na karong Domingo ha kita gipakita nga wa gayud magtakdo ang pamaagi sa kaangayan sa tao o sa pamaagi sa kaangayan nga gitudlo sa Dios kanato. Kay tungod nga kung atong una-unaon makaingon gyud ta nga gamay-gamay ra gyud unta tong madawat sa usa ra ka oras ang trabaho kaysa 12 oras nga trabaho. Kung kita may pabuton kay agdon man ang gidugayon sa pagtrabaho o bitaw na nga usahay nakaingon kita nga hayahaya ning tawhana kadakog makubra kay kumplito 30 ka adlaw tapos napagay overtime nya tanga pagay kuan allowance napagay unsa pa na diha tanan nga allowance. Ang pangutana nahuman bang trabaho wa bisag pagsugod na lang wa gihapon masugdi say makapangutana kita unsa kay giihap ang oras o ang trabaho. Ang Dios nagpahinumdom kanatong tanan ang kangayan dili magagad gayod sa gitawag og unsay wala diha unsay wa sa ato pa kung mangita kag kaangayan nga wa diha unsa may mo't pasabutan na saon pagtan-aw sa angay kung wa kanang gitawag og kahimtang nga kawad-on kakabus ang tao nga mamintaha nagpasabot na nga naa na siya pero nakuwangan pa di pa kontento sa naa niya mao nay mamintaha pero kadtong wa gyud sa mayang ipamintaha nga wa man siya. Ug mao kini ang nakit-an sa galon sa maong tao nga way trabaho
unsa may ang kaunon ugma nga wa man si madawat karong adlaw kay wa man si katrabaho. Maitong mga tawhana nga nakatrabaho kay naani siguro makaon sa sunod adlaw. Kay naan man sila madawat kay nagtrabaho man sila. Ug mao na nga maigsuon nga ang maong tao nga nakatrabaho usa ka adlaw o sa ka oras nakadawat sa samang suhol sa nagtrabaho usa ka adlaw tungod kay pareha silang tanan nagkinahanglan. Pareha sila nagtrabaho bisan tuod og dili parehas ang gitas-on sa oras sa pagtrabaho. Basta lang nagtrabaho. Ug mao kini ang gigamit sa Dios sa paghukom kanatong tanan. Ngano nga siya nga nagbinutan sukad pa sa una makatawat sa grasya parihas sa tao nga nagbinutan karon na lang panahona. Makadawat sila tungod kay wa magagad sa gidugayon kundili sa pagbuhat sa trabaho. Daghan kayong mga tao nga sa kadugayon sa trabaho mapulan gikapoy mo nang bisan tuod og naa sa tubangan sa trabaho apan way sa maragwa magtrabaho kabantay tingali mo na naniguang na sa opisina pero tungod sa kay naniguang na sa opisina imbis magtrabaho sa buluhaton, mag-Facebook na hinuon, magduwa sa computer, o mag-unsa pa, magsigig pamulbos, magsigig, ang uban, magtagay, kay tungod dugay na sa trabaho. Pero kadtong mga tao nga alang nila, gibalyo gayod ang trabaho, naagi mga tao nga bisan kadugay na silang trabaho, dugay na sila dihang nagtrabaho, apan naagi hapon sila, lunod patay, na nagpabilin kanunay. Ngunang kung maghiskot kita, kinsay angay tagaan o dako nga sweldo, kadto bang perting hayahayag trabaho o kadtong naningkamot gihapon nagpabilin nga nagmaunungon sa iyang trabaho. Pero kung atong tanawon mas dako og sweldo ang gidawat niadtong nagsigig lingkod kaysa kadtong nagsigi og trabaho. Dinhis kalibutan kita dili gayod kadawat sa tinuod nga kaangayan kay tungod kibase man nato ang atong paghukom dili sa gibuhat, dili sa gitawag og paningkamot, kundili sa unsa may posisyon nga nakab-ot o sa giangkon diha sa maong katilingban. Apan alang sa Dios, wa magagad sa gidugayon, wala magagad sa gitawag og naangkon nga posisyon, kundili magagad sa gitawag og gitrabaho o gipaningkamutan nga mahuman diha sa iyang pagpuyo nining kalibutana. Ug tungod niana, kung gusto kita mangitag kaangayan, mangita kita kaangayan dili sa gitawag og kaangayan dinhi sa kalibutan,
kundili kaangayan nga gitudlo kanato sa Dios ug kana mao ang gitawag og kamanggihatagon kutob sa atong maabot. Manggihatagon ta kita kutob sa atong maabot. Kay kung andam kita kanunay nga muhatag, mataas man siya o mamubo, masayon man siya o mabugat, gaan man siya o lisod diha sa atong paghimo, basta ato kining kinasingkasing nga gipaningkamutan nga mahimo mabuhat diha sa atong kinabuhi, makadawat kay kita sa grasya nga atong gipaabot gikan sa Dios, bisan og dili kita kadawat sa atong gipaabot nga ganti nining kalibutana. Kay tungod ang Dios wa magtan-aw sa unsay imong giangkon. Ang Dios wala magtan-aw sa unsay imong naabot, kundili sa unsay anaa sulod sa imong kasing-kasing. Ug mao kanay atong iyampo, mao kanay atong panghinaot, mao kanay atong ipangamuyo. Nga unta makakat-on kita nga makiangayon dinhi sa kalibutan subay sa gitawag og kamanggihatagon sa kapuno sa atong kasing-kasing pagpasalamat tungod kay gitagaan kitag higayon nga mubuhat sa unsay angay ug matarong. Amen.